Ayan guys, maing gabi guys. Welcome to my channel. This is Eric Hilot. Maing gabi. Maing gabi, ma'am. Ayan ka nakabot. Gani. Di uli no ito. Wala na to. Anak to. Ulan man good ya. Dugay ka out ni isa. Oo. Nalasutso. Kumusta man? Ang saan na mong pamatiron? Kani jud ako ipasiguruhan yaw ya. Kapag kami. Saan na napasok? Oo. Kung may kubab kay sakit to kay siya. Anak-anak. Oo, nya inig mabuntagot. Oo. Nang kumaana oh. Primero kani. Kung iyanan mo, asa may sakit? Iniglian anak ko, sakit kayo. Iniglian anak ko. Oo, kung iyanan mo sakit. Pero asan sakit? Kani diri. Dire ra. Hmm. Dili mo subay dire. Wala na kung sa diri ra. Anak-anak siya. Panglaba ba ni nakiya ko panglaba. Primero kani biya to ko pag ini na uli Pero kung anak ano mo straight. Hindi mapansin. Wala lang. Mulmul dito siya. Labi na dili ni pabuntag. Labi na ko sa matrata mo dili. Pero wala na magkakamag ka ng hagod ka nga init bitaw sa may anak ni mo sa kuwan. Nagaluto diyan niya akong luto. Ano man magbasa. Oo, kay kuan biya kuya, trabaho biya ko katabang. Hmm. Hindi malikayan. Ano bahilot na lang dito mo naman ganun ba. Ano man gud ka ng hagod ng gud siya. Di araw-araw biya ko kainin. Araw-araw biya ko kainin nga kuan. Kanina jud ako. Na semana na ba pa? Karon sa minasilot sa bayo. Basta ang kuwan niya ma'am, basta nga nagjujuin o mga bukog-bukog. Tas mo binasa ka na bitang init siya. Basta or hago na mabasa na no. Primero ya kaniya oh. Pag ini na uli. Ang mainding ra ba anak na sige ko nga na no mabun cancer na ba? Ha? Bun cancer ang ipalabas anak magadugay. Kung sa hospital na siya ha. Basta mga abo basta ko. Uy, biko sa kadri oh. Sa Kuya ka na slagtis, yung mailong, bun cancer mo. Sige lang. Napugin na tabangan na ng bun cancer, liligid siya pahilot. Yung kay gabok na daw ko, hindi pahilot ha. Pwede man mo ko ng anak ha, pahilot ito ha, di na. Namasahiro na yung papa. Naglubog yung papa. Naglubog yung papa. Hindi pahilot niya. Kung siya, ang sakit ato, bun cancer, na dehydrate niya na kung siya CTP. Pwede kayo, payat na yung mga sa palito. karon niya. Masige na pang konserbato sa kong home service ko. Hindi ko kumpiyan. Muna pinaka isa-isa po niya nga bugat po na akong natabangan na rin. Lubog ko. Yung mga man daw na, yung sa doktor, ang gabok daw. Hindi na naman tayo may dool man na ito, di ito tabangan, wala naman. Sige, so, hindi ka po malikayan, no? Mabasa juga. Basta po pala pinaugma. Nagdodawa ang taganit ko nga magpahilot ko karon. Mabuti na po. Listing mo anak ko. Pwede makamabasa. Ay lang ligo. Maligoy ako. Pwede ra gud na siya manlaba, pwede lamon. Ligo ra gyud kalaban kay tanan naman gud na makon ang lawas na to ba. Nataghilot na direra, ginagmay ra. Kana ligo okay ra na problema. Kailangan init ang lawas sa mabasa. So ang pinaka-concern nimo kanina yung mga kuan pa nung dumi lang ko nyog maabot sa wala ha. Kasi makalimot ko ba nga kuan. Dire. Sa likod nimo katong napakuto na to na anak kay napamatay ato. Wala nang kinabuhol ako napit sa Eh sakit man to siya gyud. Tawagan na lang dili malikayan sa Naga pa hawi-hawi. Kay singot uga-puga. Mao na siya. Ya gawa siguro singot uga niya. Aligo na lang. Basta maglaba ka ayo diretso ligo. Ayo wala ato siyang style. Tago man gud na. Ligo daan bago ka manglaba ana baliktaron na po nimo. Yung singot mo gud no? Ay no, pag mo-duty ko, hindi ko lang pagkadaan. Ano lang na, dito sa balay, hindi malikayan. Kuya kay nang hilot ako bato mawas. Hilot Pero asa na yan? mawas. Kalito na sige bangon ako. May atake ang kon baka buhi. Gusto di kinawa, yung bangon ko. Hindi po. Yung ako na sa kanon, mara sa makon baka kung gunitan siya. Lalaki? Mamawas na. Grabe gusto ko kasi kabuhi lagi. Yung tagsarang kaon ba? Nagang inom, nanang ko mga brakanda na inom. Hindi ko na yun. Mas makainom tag mo, di na lang tamaon no. Basta ka mo. Ano lang, sige. So, ayan guys. Shout out sa taga likod sa Gmall. Sa nang address diha, no? Niya, na si Ma'am Dre atong tabangan, no? Ang yung concern kayo, yan dire.
wala din na siya, anuhot na, napas mo na, nagsabay na siya. At least nga naanam-anam na ko, ikaduhang balik ni Ma'am karon. No, so shout out sa inyo sa taga Digo City, likod sa Gmall, lupit sa tong subscriber na ko diyan niya. Of course, daghang salamat kay sa ako ang mga subscribers kay naabot na ko 1,340 plus. Ayan. Putas, irog man. No, so dagan na gyud na sa naka 134, naka 1 subscribe na baka din isa. 1,340 plus. Daghang kay salamat sa inyo ha. Sa mga wala pa naka-subscribe, please subscribe. Like, mas nindot jud kanay yung sharing. Okay. Dili mo nga nag-share ta, kung dili ko mag-share ka, wala ta kasayon nga naa day nangita sa imong mga friend, nangita sila, no? Mga ngita ta bilot mga anak. Mas dagan pud ang matabangan, kutob sa tumahimo ra pud, no? Nya sa karon lang nag-able, pwede mo mo-subscribe nga para updated mo sa panghinahilot mo tag-adlaw, gihilot nga tradisyon. Na ka makita dire niya. Pwede ka mo comment no kung ano na kay mga pangutana na kabahin sa imong ginapamatis kalawasan niya. Basig makatubag ta no niya, basig makatabang ta. Pwede mo mulay, pwede pud mo share na lang yan sa mga kada adlaw nagatanaw sa ko ang channel, sa kong video. Daghang kay salamat sa inyo ha. Sa inyo pag-subscribe, sa pag-like o pag-share sa ko nga video sa akong channel guys. So daghang kay salamat. Of course, thank you for watching my YouTube channel. Special mention ang India, Malaysia o ang Pilipinas. Muna sa ang top 3 sa YouTube na mga viewers country. Kaya ang YouTube mo identify na sa country nga top 3. Top 3 na siya nga kuan. Di man niya hata ang top 5, 3 lagi sa ang Indonesia, Malaysia o ang Pilipinas. Top 3 na siya. No, thank you for watching my YouTube channel. Yeah, of course ang Singapore, Japan, United States, Saudi Arabia, Kuwait, Hong Kong. Thank you for watching my YouTube channel. Thailand, Vietnam, Cambodia, Laos. Thank you for watching my YouTube channel. Please subscribe. Ayan. So ayun guys, so maghilot na ko karon kay Ma'am para taon ko gihanben taon kay no. Natanan ayang trabaho so nalang gyud nga mahilot kay para mabawasan na lang. Di man mahurot kay nan sige man siya kuan. Bawas na lang ta permanente. Ana na sige. So yan guys, so may gabi is taga Digo City. Shout out Digo City, Davao del Sur. Ha? Bago po ni bago. Oh, taga kuana. Bilot ganan nga. Hapit ang mahuman nga. Atake nung kabuhi. Ha? Atake ang kabuhi. Isog ka yung kabuhi. Kaya naging one hand bitaw nga. Kung nagyan bitaw ka nang kanang grabe kagwantay ko. Saan mo kami? Sa lagi mo, buyaw-uyaw. Sa Malaysia, Ay, laki. kung mo panganhig ka ng kuana bitaw? Laki ni. Laki na. Nasa mo po ni. Ano na uga na yan? Oh, katabang ko. Mula-mula na. Saan mo bitaw? Di matagpo po ko ginukod. Gani. Wala na muna na ito yung bantar niya to. Sumuto na si Ilom sa mga kabo. Dili. Kaon. Mo. Kulang ang kaon. Kulang Ang kahon nga wala sa time. Sabi na maniuto ta alauna, alas 2. Ay nakatimo man ko gigutom. Okay na mo manguga, dili na sa kaon timo or man. Para mo dipinsa lang. Pwede man na. Pero madugay mo surrender imong binuhi. So man siguro tag mainit, wala ang kita. Wala na. Wala hinungdan nga makakita ka sa mga ilang ba nga manako og lango gabi tapok-tapok og batos daplin. Nya murag mahadlok Yung patong lata. mahadlok. Ang grabe na ng patin, nanay ginas dalan. Pasko na ano. Mo na mga pas mo gina. Nya stress na, di na ganang mukhaon, wala na. Busog man gud ko ah, wala kuya, busog. Busog yapon ka. Mo na. Posible gyud kay wa kay pamabusog ka. Lahi na na. Kaya nang butuga. Lahi na butuga. Next lang ko no. Open it. Kita ilang anak. Mungkin benar mo kayo tulog na dito yung gabi. Paguli din niya siya. Lahi ang gabi kay wala na. Tog. Tulog dito yan ay nagawa.
kasama sa'yo kay ulan mo po. Sino si Jesus na tawagin pa? Wala na to ito. Ulan mong gudpot, anak ko, ulan mong nanan ko. Tawag niya, mapusisip pag-out niya. Ha? Tawag niya sa mga, pag-out niya. Dala yung ka, ano? Mga gudpot, kung mahawa ko. Oy, Lagwa mo na sa ganito. Kaya, ako ko naligot ko. ito. May tinunong yung lawa, yung bugihan. Ang dango na siguro ng trabaho, no? Okay na, good na. Okay na naman kuhan. Katong buto mo, di panunghot, sinutuga. Kaya pag di dito sa mahubad, magkadugay, ang tiraw na ginahawin. Sa likod pa lang, lahat po itong dristiyan. Ginawa ko. Murag, kung magpungaw, magputas. Sumpo lang doon. Sa diri lang. Lahat po ng kabuhion, lahat na siya. Sa likod na, liyaw. Ano, lisod Kuyaw, na muli ako. kuyaw. Ay, ganun, lutuon dyan na siya. Lutuon dyan na siya. Di man yung paluto. Dili kong paluto, pero akong itulak ng gamay, mapaluto ko lang, tulak lang gamay. Di. Sige, tinod ma'am, pangalan? May, Mylene? Advertise na akong kuhan ba? Advertise na ako ang video. Dagsa na. Nag-easy naman. Wala po, next year sa kwarta ta. ito. Ano ba yung dato? Ano ba siya? Dato. Pero, Yung pila na ka 1,000 views dapat kadawas ka. Kuhan, kung monetize na ka, nanana kay ads, kanang ads ang pinaka-importante, maka-ads ka. Kaya naanay requirements. Ano nga nang dalawa na ba? Isang daghan pagka og subscriber, kung Wala wa kay po ads. mananaw, Lagi di ko po. sila mananaw. Kung daghan po kay kag-views, pero wa po kay subscriber, di po na pwede. Dapat balance. Balas, upat na ang naslay upat ka requirements o criteria. Naslay upat nga ipasar nimo within 12 months. 12 months, taas kayo na. Nakatag. Oh, 1 year. Dili mas last 1 year, 12 months lang. Within 12 months, kinahala makaabot ka 1,000 subscriber. Dili? Hindi mo, sobra naman. Nya, within 12 months ha. Nya, kailangan, makaabot ka 1,000. Ay, mag-famous ka. Matabang mo na. Lisod ng 1,000. Nya, inanan ko na, so within 12 months, makapot po ka 4,000 watts hour. 4,000 hours ha? Ka-oras. Dili, one. Lisod ka ng oras. nabot naman Kaya kayo. mabarkada oh. Nabot ang 1,000 niya. Oh, mana na siyang maka-advertise ka. Buto nga. May mintinunod yung hani boss. Ayaw ka naman po. Buto. Kaya ulami ay mong paminaw. Bukaan. Ito lang dito sa paminaw. Yun bukat na naman. Kaya kinahanglan po na imong video, wala ka manguha sa uban. Di mo halang. Copyright na. Kaya dapat ito isa, sa itong isa ko. Kaya napasar na ko ng upat. Within 12 months, apot yun, sakto yun. Ay mo ha? Hapit yun kumakuan. Okay. Kaya paglapas 12 months, back to zero ka. Next year na po, another 1 year. Pero katong pundo nimo, I-flashing ang ito. imuhang pag-abot sa 1 year, wala nyo kakapasar. Kuan lang, 999 lang. Hindi na pwede. Ano, lagpas. 1,000.
1,000 lang, pwede na 1,000. Kung sa next year, Di plus na to siya. i-plus na to siya. Pero magulat ako ka year. Di bayad po eh. Ngayon mga nakakuhan dyan, nakatungtong. Nagunit yun. Niya Bila, ba? 1,000 Pag ka abot og 12 months, nakita man naman ko 12 months na. Niya kuha na lang to, 5 na lang kulang. Oh, gusto Ah, ka naman. kitabangan sa kong anak. Nangabot na yung classmate. Ah, di. Tabangan na. Nagkakagid ng subscribe sila tanan. Pag abot, mga 30 minutes, di kuha na sa pasar na. Nana sa iyo, apply na daw ko. Yang views na ko, nakalusot na ko, daghan mamananaw. Nauna akong views. Ano na yung views? Ang problema, subscriber, kaki mo na. Gahit na po lang sa subscriber. Kahit oy. Masa ka ng subscriber ka mo? Ano kung mo subscribe ka? Pwede ra ka Ah, ikaw, kasi wapa ka ka-subscribe. Masa ka na hindi Wala na ka nang subscribe na, Oo. wala subscribe mo. Tanaw ka dito sa YouTube, Eric Hilot. Yan naman sa ubo subscribe. I-click lang mo to. Huwag mo kung tayo bayad. Ah, oo, subscribe. Lisod na siya, hindi ka Wala ko ganahan. copy, wala ko i-load lagi. Magka-adi kung ganahanin mo, ano mo subscribe man kunin mo. Wala ko i-load. Lisod na siya. Pwede lang kung si imong gi-subscribe kay mga siksi, kanang subscribe ka kay sunod na ang upload ay kini siksi na. Mo na kusog. Ah, mo na ikuan din ano. Mo na train karon ka ng mga Mo na palo, ano nagpalo ka? Muna siya. type ng palo. Wala mo nang palo. Kay Ang mo palo, palo ka. Facebook page na palo. Oo, sa YouTube mo na subscribe. Subscribe. Kaya na yung mga Palo lit- gyapon yung mga- siya oo, kay na may yung mga subscribe man latest. kani palo Oo, ka. oo, na yung mga Pero dili latest. sa palo sa YouTube. Ah, Subscriber. subscriber. Oh. Nya kada upload na ko, mugawas na mo sa notification. Oh, na pud i-upload si Eric ko. Kaya subscribe man ka. Gawas ka. Mo na di may pahilot. Di ko ana gusto lawas. Kuto ganyan ni Agis. Kuto po bro. Ano kung di pa saya na kabalik 7 days. Di ko man siya. Ah, mo ginagi ko. Pinili ra gyud ako ng kuan basta photography ko. Kung makalugar ka balik ano man. Problema kay nagdi mahubat. Lain ang lawas, kapoy ang lawas, bugat ang lawas. Yung bro, kapoy, tamurag ang tapulan. Ipokus lang yung trabaho, katrabaho man. Pero wala, tungod lang sa mulawas, sa uga, sa naligo. Ha? Lugar na naman. No? Dagang kay mga sa kuwan, mga babae. Kapit ka ng likod, kapit ka ng Mga trabahan tipod. Ligo, malikog hapon di eh. Lagi. Mahago, hago, yung eskwela, trabaho. Magpapasar ka sa upat mo na. Mo agi na buka na kay application, magka-ads na ka, advertise. Trabaho din gihapon ni siya. Trabaho din gihapon ni, no? Kuha na yun siya, trabaho na yun siya pag ma-ads na ka. Okay. Ano man, pag mag-upload na po ka, monetize na ka. Ginasulod mo kasi mga Pag-upload followers. nimo, mag-upload ka sa YouTube, dili na sa moderate sulod. Muagi na ka og kuan application nga para maka-ads. Trabaho na gid siya. Trabaho din siya. Para na ako pataghanan na akong mga hilot. Daghan kay ko trabaho lagi. Upload na po nimo, ipasok na po nimo, ipa-publish, Oo. ipa-ads na po nimo siya. Public na gunin mo. Daghan na sa trabaho kaysa atong wala pa. Upload na diretso siya. Pero di na kagadiretso. Basta nana kay ads. Member naman ka sa YouTube. Dili na mo diretso sulod. Muagi na po ka sa para mag-advertise. Buti nga anak ko, oy. Niya, dili lang nimo pansinon kung magadugay. Sweldo na. Mo na sweldo. Niya, pag medyo mag-okay na yung panahon, ang pinakababa kong sweldo na 5,000 plus. Bulan. Pinakababa na na. Yeah. Kung hinay kay ka. Nya karon 5,000 plus ka, nya maka next month na po, Alam mo na. nagkakusog man na, ni kusog-kusog ka gamay. Himo na po dyan 6,000. Okay. Ang kusog na po, mag-increase na. Kung sige kang upload. Na-upload na Okay, ang dibasihan man ron niya, kanang mga advertise ang sweldo nimo. Para na, dili na mag-skip ads, welcome na. Dili na skip ads. Mo nang gigamit na ko na sa bahala kurente ko magamit. Ako ang mga di na ko matanaw sa mga disipline din ako. Ako ano. may tara.
Ano, wala skippers na. Yung ano na eh. Porta na. Yan, mamonitor po nimo pila na imong porta. Wala na eh. Ang makita po Makita po. Okay. Sila Kung trabaho na mo. trabaho na yun siya. Monitor ginagawa tanan ko. Pila na ko karon. Yang may balaan po dito, ihatag po nila ang top 5 nga pinakakusog. Karon Manlawa, karon siya Manaha, karon Bulana. Yeah. Makita na mo ulit ito kusog. Matag po sila kung saan pinakakusog nga lugar, nga bios. Matag mo sila. Number 1 sa ko, bios Pilipinas. Ikaw. Pilipinas, 73%. Ikaw Number 2 rin na ko, Indonesia. ikaw rin mong good food may ang nani good? Sa Pilipinas, daghan kayo. Pero Dagan ba? daghan kayo sa Pilipinas, research nimo mga kuhan. Ano ko pa? Usog kayo. Usog kayo. Na ba? Pero gimonitor na ko sila, tanaw man ako, wag ko mo follow. Ah. Kasamok mo kaya na mo follow ta kung gawas sa permanente. Oo. Mapulo imong notification. Tanaw lang ako sila ba? Yung parterang Manila, ang sabi mo. Ang idolize na ko diha nga ko na ya, 120,000 subscriber. Mirador sa Manila. Saya. Ilap dia po sa kong So, sabi. ilut dia. 120,000, 20, 30 subscriber. 1,000 ha? Nasa Luzon, nasa Luzon. Luzon man ang siya. Ano ba? Pero dili parehas ang mane. Ay, na, style. Dili to yung Chinese? Dili na, nasa Chris Leong man to. Okay, yung sakit no? Ban, ang kan Chris Leong, dili na hilot. Chiropractor. Ah, Kanang oh, luto-luto. luto-luto, hawag siya. Gusto ko yung luto. Ang sunod mo sikat, kami kagagigos na to. Oo. Yung pa man eh, full blast mo na kung tayo man eh. Yan may normal, makita mo ba normal mo. Yan nakita na to, every week nag-aanak ko saka ko. Pero nano kay Kon, 1,340 plus. Karon. Kamutan mo subscribe na itong nagkalood ko. Gusto gani. Ano na, mga customer na ko, mga Oo. subscribe, binangyo, gina ko na. Oo. Kani, may naka-subscribe doon eh. So, gabi kayo, panginaw no. Subscribe na ka ano? Oo, wala. Ako wala po ka ano, po ka-load balik lagi. Wala ba yan ay bayad, boss? Di mo rin mag i-click. Ay, dili ba? Wala mo ba Di yung ba siya YouTube? maka-YouTube ya? Bogan eh. Kung wailot. Pwede mag-good wifi. Ha? Wifi. Ah, Piso wifi. pwede. Wala pa sa mundo doon. Ay, ka-load eh. Ya, kita pita ya. Dati mo, hindi na ko sa iyo. Oh. Okay ba? Gusto kong tingog. Kahit mantay ka na, mag-isip ko ginawa ka Oo. Oo na siya. Hindi ba? Kaya pag lisod ginhawa, sa kaban nga wakabalo, may na may problema imong heart. Dili, Sa panahon. una niya, oy, kung kakalungan ako sa community. Oo, mabigay mo heart failure na siya. Sige rin na sa katandog, nung to, limpyo na kaya na. Ah. Wala ko ko'y piyang ya. Panahon, sige, tugar na ginatanan. Ah, gusto mo nang piyang ano yung inuot na piyang? Niya, magtanaw ko sa mga primos, kaya, ang mandag ko kay Juan. Ang una naman ko, sige, hindi sila pa naman bahit yun. Sakit na sila ha. Uli kayo, mga Tagalog na sila. Oo. Ano talaga yung mga kabalo ko, nakakita na nag-last video na ko. Kaya na-post na ko, i-recommenda ko tanan nga mga worldwide nga ko. Sa mo-search kang vaccine, magawas ko. Kapatay man sa ko. Sige naman kong upload, i-recommenda ko. Pero makita mo ko sa mga hilot dito. Oh. Grabe na yung hilot. Ang tagal tapos. Okay, mga kung mga Manila dali naman. Oh, di ay. Layo na 30 minutos. Man, Oo, gani. yung nagpantalon pa yun sila. Pantalon, nag-t-shirt. Pwede mag-silvi na. Kaya nga. Oo, yun. Di mataro mo eh. Ba ito, aircon man na ilang area. Asa man sa ko? Tag-awa dia sa kuwan. Ako kay nag-bio si kuwan, si kuwan na, manghihilot.
3M ang idol, ang gaan na 3M. Yung 120,000? Ano siya? 120,000 subscriber na. Ang tangda ko, ano. Sus. Yung ano? Kadawat na eh. Ay, dugay ra. Lugar na. Dugay ra kadako na, ano. Asa mo ito? Hapit na makita ng 1,000 ra. Kana Ah. pang 100,000. Gawin no? Hindi na naguwag na ko. Ang ni pas mo mamo. Sige lang, balag na anak sa atos mabungkot. Dugay na ba siguro kaya ito siya eh? Dugay na gito siguro. Abroad pa gud siya, gikan pa gud siya abroad. Maestro siya daw, titublo sa mga anak. Ah, Pero kuhan sa Cairo. Na maghilot ko siya, nagka-video niya. Nagka siya trabahante. ano siya? Sundado, gina niya. Nakaasa yan. Ha? Nakaasa? Butasan na yung lugar. Luzon? Luzon. Lalo. Tagalog, magot. Ah. Uyo, bukit mo. Yang ko lang kitanaw, yung mga video. O ano way mga bata? Ha? Way mga bata, puros mga dagko. Okay, bata. Ano ba? Mga kasagaran ka ng mga Yeah, mga lisa, mga balik. Yeah, man. Balik ko. Lipod. Kasagaran saya ka ng sakit ang baga, mga bali ang likod, ano. Ah, Puros in English yung mga sakit. Dili pa, berasa ko ang sakit ang likod, masakit ang likod. Ya, dili. Sakit jud nga. Spinal jud mo ano ba? Yo. Yo kayo. yung mga sakit eh. Siya ko lang gud nato nagod. Sakit lang mo ng likod. Yes, final yun eh. Spinal. Scoliosis. Tama man, spinal mo na siya, scoliosis. Oo. Pero English mo na siya nga. Hospital mo na siya. Hmm. Walang tinood, sakit yun ang likod. Sakit lang man ko ng likod. Daghan na ako tabangan sa likod eh. Oo. Itong ano, na-istorya na ko to sa inyo ang kumbaga malalag. Kasagsagan pa to sa COVID, di man tagian tong digos. Oo. Na walay trabaho, walay dalan, walay mga agi. Oo. Isa ka tagion, malalag. Asa man ka, magpahilot ko sa digos, kay Eric Hilot to. Di lagi pwede sir, bawal lagi. Hindi pwede yan, kay grabing COVID ron. Hmm. Hindi sa tagion. Kaya sakit ang kiyang likod, di sa kalakaw, sakit ang kiyang likod. Oo. Kanang gagwanta simot uga, maligid hapon, gabi. Ah. Karon, nakaagi siya, ambulansya na. Idalag Davao, i-upload yun siya. Kaya makaagi raman ang ambulansya. Hospital yan. Dalag Davao, kapirahan ang likod. Okay. Balo ka pinagasto, Hmm. 700 plus 1,000. Baligyang balay. Grabe, no? Wala, nagbaligya yung crosswind. Yung Nissan Tira, na itom. Lati na Laki. yun. Ako man opera, mga 1 week, 2 weeks, 2 weeks. Nag-board siya dire. Nakakila sa apartment. Nakahilot kasi yan, makapwede magkukalusot. Yung service. Isa lang, pag man ako hilot, ako kay tahi dire o. Hilot ko, kaya di ko man ka, hiloton ta ka. Hmm. Pwede din. Nagasto sa 700. Hilot yun siya. Pag maghilot, mga 5 minutes, bangon siya. Nakaw siya. Yung sa hilot, may opera man yan. Hilot man ko, pero gusto man ka. Hmm. Hindi ko madlock. Hindi ka man nag-ingon. Yung sa may gusto naman sir. Hindi ko makalakaw, balik na makalakaw. Nakaw, yun siya. Lakaw eh. Wala na. Wala na ko video to. Oo, diba? Ang video kay nato mga video nga to. Susuko na mga ito ba, no? Ha? Kaya ako man dito video no, na-opera guys, gasto 700. Tama. Ano, siya nga, naghandom dito ko si Muhare. Salamat kasi ha, naghandom dito sa kuwa sir. Hmm. Sa kuwa nang kung kay kagod niya. Hindi mo ginagawa ko. Halos magod ginatira ni ma'am. Malikod yung kamo, anak magod daw ko sa likod. Na makita Ah, dito. kita niya. Backside. Kita na yan, Juan mo. Eh, sarap kita nahilot. Wala na. Ano? Hmm. Ito nga eh. Ligo na to, buntag. Kahala mo rin, parang lusay-lusay niya man, natandog mo.
Ang number 1 yun na itong palaya, si Pasmo. Si Pasmo. Dating magulanga pa na ni Panuhot. Layo rin sa Panuhot. Mo na sakit kina eh. Sakit kayo na. Sakit din ang lawas pa sa pasmado na. Ah. Gusto siya. Nagandi mo tuwa na ba? Wala nakita yaw mo. Masakit ko na yaw mo. Ano yan? Tapos mo na nagsusunod mo ba? Magabi igod, magbiko. Ang Gabi Biko, ba? Nabiko gabi ba? Biko, Stepnik, pareha na sila. Dugo na ang uric. Yung dugo na. Asog uric. Kasi yurik mo. Kasi yurik siguro. Mo ginay laktod nga Bisaya. Dok, unsa gi pinakaduol nga makasabot ko ang uric. Ang uric dong, pagtaas ng uric, automatic ang dugo. Sticky. Wala siya. Ang karungon lang yung istorya nga Bisaya lang. Si sigarilyo giinom, ang kaya niya mo sa mulawas, paistikihon niya imong dugo. Tunyo ko ba? Wala siya. Ay, iwan ba? Sa ito kato siya? Galstone? Gallstone. In Englishon, magod Galston. Sa gina siya? Kun dire, bato. Bato sa Bato kanila, ng bato abdo. sa atay. Dugdo ba? Bato Para na siya. di uli sa kakaroon kay makopira sa kuan palimot. Laser. Lalaw. Oh. Oh, laser. Sa Pwede magluto. Kadaghan ako kitabangan ano eh. Iihi raman na. Daghan ko kitabangan ano. yang ano? Iluton siya niya. Mingon. Unsa gyud pinaka critical mo. Namo ko ko under direct. Daghan kong nasib na nga di magpa-opera. Yang Dito lang ko nasayod pag magtabok-tabok ng istorya. Ito ko saya, kaya akong gi. suka sa gabi. Ha? Tulog na suka. Musuka Sa na siya. dili na wala wala sa edisi. Musabay magunang panungkot anak. Wala sa Sabay Ano edisi. mo muna yung ginabati ko? Dito sa Hilisan. So, ang problema diha, ang iyang una-una, nasa percent nga Dr. John, wala si Lison. Sinisi kaya siya. Ha? Sinisi siya. Oh, matikap. Presyohan siya og 150,000 presyon. Ako tani uli og lanaw ron. Ganihan igikan. Tulo na ko nakakuan, makan. Dali na ba? Ay, ihira na. Basta mo tulog dyan. Ah. Naman ko na si mo, ako kabalong nito ko sa kubilit. Narad yun na si mo ha. Kung bilib kay ka, mabilib ka sa Ginoo. Tanan, matapos. Maayo dito ko ano gano'n. Dagan ko nakuha na nga. Bitaw no. Mayuma man gani nga. Dagan ko kong nasip ng mayuma. Ano ko ka ng mayuma? Dire na, dire o. Bukol na. Pwede ko kakita, pero musulti ka, o tabangan. Kasi, o kaso na makaya. So, dagan ko na ko na. Ulari ko, lagot na yung mga operasi. Ano po, operation na ba? Yan yung okay porta. Ubre po, di. Wala man na, nagkatawan ka itong taga, mati. Ada na ako niyang manok, wala na doon si mayuma. Hanto pero, wala din siya po pre. 60 plus ang ganda. Mayuma. Kasi batiyo ng mayuma. Ako, kapaluan na ako. Ha? Masakit kaya daw ko siya. Di, lahat mo na, pindik mo na. Ha? Basta dali lapit, apindik na sa kanabang. Pindik na diri. Pag umanog kaon, diretso trabaho na yun. Agoy, apindik na nga. Oh, si Joan. Ablihan na dali, dali mo na. Pero wala kong palukong sa di ko na Ha? Oh, iulog na. Asa man mo? Ha? Asa man mo? Oh, yan mo do. Wala. Layo. Kasunod, yun akong bata. Dagan ako na kon dito. Nakita mo na yung likod. Tunok. Yung anak ko. Bata ng bata na siya. Wala na yung... Sagaran mo ko tagon, mo kaya pa. Marami ang maningog ko. Dito maningog. Ya, oh, sakit ko. Dahat ko niya. Sakit. Wala akong bati yung damo gabi iya. Wala akong maplasan. Kaya sakit. Mga plus ka, pag ako maayaw dito sa kaligo, ha? Hindi man na yun na, ha? Mga plus na gabi, huwag maayaw Kada kaligo. gabi mo kung mga plus sa una ya. Oo, hindi ko na pwede. Kada gabi ko mga plus ka di ko katulog. Ano man, ano man. Sa gabi ko parang tiil. Oo. Bawal na gabi aplasan? Wala problema mga plus. Oo. Basta pag ako maayaw kaligo. Ang maligo mo ni. Gido nga, tabangan naman mga lawas na. Hilot mo kung kana. Ay, aplas lang. Hilot mo kung na. Pero mga plus lang yan. Oo. O hilot mo gyapon na. Ana lang, may lang. So, ano na maganda nimo? Ya kusgan man nimo gamay kay lindot pa to maigo. Oo. O kana kana kumura idot ani mo gamay, di nang hilot na. Oo, yun. Hilot siya. Ito mo sa gabi. Wala pa to maayo kaligo. Sa gabi, man siya maghinot sa Oh, tayo. dili yung gamaayo. Sige na lang haplas. Amo din, ama.
Dapat tayo, hindi ka Tabangan maligo. mo imong lawas na mapanutan. Wala mo ba kung magbasa ang tubig? Dili ba, Dahil po to. maghilot ka ba, magabi, naon mo, maligo ka, pagkabuntag, pwede. Dili mo siya pwede. Pwede maligo, Hilot niya po na siya. Nya, mapahilot sa kuha, likod. Uma, ligo eh. Dili pwede. Pagkatugan, matingala ka nga, ano mo na mulawat? Uy, di mayroon kag dili ka balong. Pareram ko tanan pagkaitapa. Depende lang sa kuhan, pero kanang hilot niya po na siya. Sa estilo lang nimo. Pero ang uman na, ayaw dito. Hindi nga ako kung gusto mo. Ako matugaan dyan kung ano man. Customer tagog ka. Pero di mo customer, asa kong gusto kaya. Ngayon, rapag mo ba? Tama din. Wala rapag ka. Sakay-sakay rapag ka. Pero kay customer tamo, dili na mayo. Ngayon nga, ang hilot, dili na mayo. Mga plus, good na. Plus good. Pero pag ako maayo pa, charito. Tambag ko yung sa'yo maayo. Hindi mo itong tambag. Okay, maligo niya eh. Ano, mas bawas ulit mga mga pahilot, hindi dapat maligo. Hilot, good siya ha. Good. Hindi. Bisa mo sa nga plaza, good. Mami ako naglingon ni mama no. Sa magpailot ganit mo dito. Maligo mo ka. Okay. Kaya sa mo sa itlog, manok, inamos, gulat, kamang loob. Osteoarthritis ha, kanina. Tikal mo. Sakit eh. Pag muda ko na sa niya, inikana ni mo, inipitang, maipit man na sa agad. Duga, magsungkod na. Kung dili magsungkod, talakaw, pero takiang, anak. Dugay pa. Amo na. Dugay pa. Okay ba? Si Don niya mga kasawa ko, kaya yung kuya to, ni undang na kasi sigarilyo to. Wala pati ay, niya natin, nagumana ko kupira. Tawag kita may mo. Tao mo na. Ano pa, isundo ko na akong inistoryahan ni kuya, adugay pa man po to. Pero mo Hindi niya na. katawa. Adugay pa. Dagan ako mga parente, di mapugong mo paraw. Dili ni mayo lit, ngayon kag mutan na di mayo, di na mayo. Pero ngayon kag epekto ana, dugay pa. Pero di mo gutanan nga epekto dugay, naiuban sayo. No, sa Yung maigo ka sa sayo. Ya, kisa may matabang na mo ron. Natay ka ng kwarta, wala kaya. Kaya kwartahan ta no. Kung kwartahan ka no, huwag ginahimos Chris. Oh, gusto niya. Dako na. Dahil nakapangutana sa kuha na dire kay isa. Rick, nagkatana ka wala ka ni Chris o. Kasi sakit ni Chris. Wala ko na makita kay Chris pasmos kusog. Kaupat man na maliko, 4-5 sa kanlong. Grabe na. Sa Pino. Di man na gusto masingot. Ano? Di man na gusto sinton, humot yun na pirme. Grabe na ligo ah. Bilar kayo, maliko gina bago matulog. Pasmo man yan ba? May aircon pa yun. Hatta karon di mahubad no. Di man hubad. Kaya siguro Kaya nagkasa. sila, di man na matuog po ng mga dato. Ah, yung nani. Matuog ang dato, pasmo. Gusto Ah. mo naman manghilot. Doktor, professional Amerika. Di ba? Yun nila. Tira. Tira, umay mo, dito. Wala problema sa kwarta. Sige. Kanayo ka. Pangita daw mang mayo manghilot sa Pilipinas. Init ang likod mo. Pero may naman magdala ako sa mga manghilot. Kita aja kayak yang tama kan yang memang sekular itu juga. Ang tragay sa kuwan, sa matay ko, magkadugay ko, bakit tinagin mo. Naghanap ako subscriber, sino magkadagang subscriber, magkadagang kung makailang. Nungtog mo na. Alat na yun, Ikaw na ikaw gigimos sa Digos nga. Adagan kung maayo sa Digos. Dagan mamaayo. Dagan kayo. Ulahir ako. Di ba? Obita sa unay ko, dili ko mo. Kailangan mo hilang kriya. Dagang kay maayo sa Pilipinas. Dali sa Dabo del Sa Sol. ligos lang. Mahilo tayo? Sa Digos, dagang maayo. Dagang maayo nga. Ngayon lang kung maayo, kaya naman pwede. Wala sila Maayo din sila. Wala sila nagbuhat. Wala Wala sila sa channel. Wala sila channel. Ah, mo lang. Wala sila channel. Nga dili nila ginapakita ilang customer. Na maghilat kung sila ginataguan. Okay. Dagan nga na sila. Dili mo na pwede ko. Dagan may ingong taguan ko. Dili ko. Masuk ko ang kinuog taguan ng mga customer. Pakita ng tao niya. Influensyon mo na. Kaya kung siradaan mo na ang utok sa tao, ang utaw. Gusto ko sila nung, hindi mo makita kita.
Hindi siya pwede. Hindi na halay ba nila nito? Pero mga maayo ko. Mabitang ko nga mang di ko muli Pilipinas kay manghilot sa Pilipinas. Kasi naghanan maayo, no? Pilipinas ha. Ni ako baguhan. Okay ko ito sa Madrid. Primero, Ade? nadugay. Ang ako din Kaya gihilot. na to ay ganon. Ano? Sugod ko 319. Sa 2019. 19. Ano ba pandemic to? Wala pa. Wala pa to. 20 man pandemic. Oh. Nawaday ko kabalo nga akong gipanghilot. Nagmaritis siya eh. Di moto akong buhang nakadaghan. Nga akong gipangtabangan, nanabidian. Wala. Gusto mo kuan ito nga. Wala na na. Wala na. Bungkag na yan. Bago pag ito niya pagilutan, no? Karoon, puto na po. Wala sa akin yun. Within 7 days, balik mo ko. Maapsan ba gina siya? Ito taon na magiging yung likod yun. Di mo katunungod. Pang paluwag lang ang kuha ba? Wala kami mo ang isna, di mo nakuha na. Yung Korea ko ang boss, dili mo gani akong hilot. Di ay. Hindi na ko. Natag. Wala pa ko mga yun, boss, nanan eh. Di. Kung nanaagod, buntag ang itong magabi yung aning estilo. Hindi na makuha ba, kapoy ko na. Kusog na akong ginagamit. Tama no? O dili na kusog, sa tao lang kusog, kapoy din tao. Kapoy na. Kapoy yan ko. Mas kapoy ko kung ako customer. Mas hago, mas luya ko kung customer. Pero mahilot na ko, diha na. Pag-ampo na ko. Wala, magana na ko. Akong ginahaplas ito kaya ito ice gin. Shop, ice gin. Bugnaw ba? Yeah. Bag-bix ba? Bix? Ay. Ang dapis na hilot, masad nimo o kung sa gamit nimo. Dilihan lang nilibugnaw. Natural. Kumasamot ang Labi na og naka-electric pan magkanaana. Aircon jud. Panutan siya. Basta ako sa mga kurog gawas eh. Hindi na sa pwede. Ang pinakadabis normal. Sima lang yun. Ano ba ang gamit ako? Normal na. Ang agoy halang pero di ko mo gamit. Sakit islawa Ako mo. nakitong kamo to kay basa pagkatawil pa ko kuman. Ikaw may luoy. Lagi? Magilot ka sa iyahan niya, magbasa ka, ikaw may Oo. luoy. Pero ang hino naman, ay ko siya makamot lang. Dugay pa. Una-una din sa gugay. Sige lang. Di kay ko ay Ang mga sakit magkita pananggod, pero na nagkasakit ng itong mauna taga-kuhan, gana mo ko na bang disiplina. Ha? Ha? Wala siya? Ta? Agi daw. aso ako nga mo ay basa yung baguman. Lumahan lagi na ako kay hindi madugay ni ang Asawa kamo. na ko nga. Ako na nga. Ato ko sa abroad. Lain nagagawa, wala na. Ay, undangan na. Maligo na sa hapon. Alas 3, alas 4. Bago masundo sa sentral. Undangan na. Kaya di na sa halos ako sa sentral. Ano? Pas mo. Maligo hapon. Ano sa man siya? Ano? Hapit na di ka abog. Kapoy na kayo. Undangan na. Ulit lang sa Pilipinas. Mo tayo lumdan. Ulit lang ta. Maintenance. Taro na ulit, okay na wala na yung Okay na. Ulian na na. Nagod Japon pero ulian na siya. Hindi mo liyaw kayo gamot. Para na. Unsa? Yung gamot, il. Adili kuan baka nang pasnos kusog. Nagalain na paginaw. Wala pa na reading sa ospital. Ano di ay? Check up na sa wag. May reading. Oh. May mga sugar yung sakit. Nagabasa ng masin o pas mo. Ano ba mo? Basa na kabasa. Sabi ko nahilot ko. Wala na yung mundo.
manghilot ko ano, pag sa mga pang pobre rin ako ako. Para mo ginamutuho ang pobre. Pero ano yung pobre, gwapo din mga sikinan. Bato ano yun. Ba, pobre nga nakanabaro. Pobre din ang nabaro, no? Pobre din na. Ay, buto ko sila. Talagang nagkwata. Nakita ko nilang ko. Ganun ba? Tanaw mo sa YouTube, Facebook na po. Mga istorya po. Hmm. Kuyom na istorya. Mortis. Pre, mana mo yun. Ipaglaban mo ka. Labi nag-ayo ka, ipaglaban mo ka niya. Hindi ka pre, wala. Kita ka to lang. Testingin lang na siya, o na o. Mulaban siya nga naman, siya may nakapaayo ng kuhan. Katong nakuhan. Siya may nakapalakawan. Nihawak ko, kinilakaw. Ihalig mo daw. Kami mo rin ginawa na. Oo ba? Ikaw buhay o magilot? Hindi, na siya kabuhay, pero nisap na. Kapit ako, maksi ba? Oo ba? Wala, di pa yun. Lulutuin ko. Dito ko na, di pa na. Nasa ako. Minit. Minit. Na ice. Ha? Na ice na. Para sa kabuhay. Kasi kahon siya? Ayos ya? Ang inuman? Wala kong kasulanan na. Wala. Ay, siya. Para na sa mga grabing kabuhay. Ano, nabugnaw? Dili. Ay, bulag ini tubig. Dili, pabukalan yun ang ice. Paglada kang ice. Ano? May technique na maayo na. Sa hospital na ako, pero gasto na ba? Pero pwede lang ice. 2 pesos rin gasto. Amay pa inom. Ano lagi kan? Apa ma? Ha? Ang cellphone? Nanay kota niya. Ano daw kami kota? Lolo, oh. Ay, ala, oh, nakita niya na ako. Kaya nga tungtong niya, kaya ginagi pa so, wala ang ginan ni Juan man eh. Saan naman ron? Operahan na. Ulit lang na, ka-schedule na kamera dito. Manaw. Tagalanaw, nani diri. Ilanaw, abot mo diri. Lanaw, Ligan, Barawi, abot diri. Abot na gano'n eh? Hayang ka ma'am, hayang. Ma-prevent pa na ito ba? Kaya lagi. Ah, Gallstone. Bago mo, isa ko na kano mo. Ha? Ano mo, isa nga. ako gani, kanang doon, ako bugatan gani kumukuha na ng mga problema sa tao ng mga parang nananag din, nagkakaya na. Pero, ano din ako? Ano mo ba? Bukatan na kayo ba? Bukatan na lang. Gawang ito namin mga reklamo sa mga dali para nang nanas sa mga medisina. Yung ayong ka na mga ungalang kasuma, di lang ko na sa hospital. Dapat sila makakwarta ito, nilibo. Yung mga nila dari mabayad, sila ribayad. Kapalit para na yung hon. One? Para ko na ng mga ibawang, gidautan, nakasalatan. Kada ko problema ni mga ito na muna hospital. Nag-pulis dito, agal na rin dito, nakurakan ko. May pulis? Sana mo dito lang yung mga dito, Nasa mga pulis? Lagi ko lang yung naman, dito. Korpio na ba eh? Ay, korpio na. Ay, wala na dyan, no? Oo, korpio na. Dugay naman sa dito. Oo, bata dre. Saan ka to?
Bawas. Tara ulit ito ginaro pa rin pulis. Musig. Bataan na gini. Masitahan ba? Asa mo mo dong? Nasa pilitan ko. Mas nakpon ba ang batanon kaysa gulang? Mo man eh, kung asa mo dong? Puro yun man dong. Baragana ba? Under age mo, dako na dakpon. Adi ko na presohon, ugma na ito ulit. O gulang, adili, igora sa bato. Pero batanon, o asa man mo. Yung option pagdagdagan. O wala. Uy, kata sa dagan mo boss. Tignan naman. Tignan naman na. Nasa sa tricycle mo. Ara. Wala na pulis. Ayaw pa gawas ha. Nara magigapon dito na. Basta mga kwan siya, mga kasi tahon Mas ka masita ba? Kaya batanon man. Tanon man, nasa kwan ba? Ipakuha mo? Hindi, gibalhin ako, gibalhin ako. bro. Masita, o na agi dyan. Nanay, Ha? wifi pa. O, agi Agi ron? O, Mr. Bato gani. Masita, maganda kay. Uy, Dagan mo di tao na computer dito sa unsada. Sa Magani, kapitiran. Sige, balas 9 na ba? Ayaw ko. Isita mo ng mga bata. masita na sa dalan ra. Kung sa dalan, unong-unongan dyan ka. Ano nga? Asa, mama, Nasa daw? tricycle, tahon din mo na eh. Asa man mo dong? Hmm. Saan mo rasa? Gawas. Ikaw ba matog? Oo, ano sa gawas. Ano ba doon? Ah, dala mo, gumay katulog, dahil wala. Tingiri, gumay, lagi ka. Asa mo? Yo, ang mukha na mabidaw. Yun, dito ba yung paliw pa? Ano ko bunda ya? Wala na lato naman. Yung natural yun ang musita, yun ang mga kwan mo sa magian. Tingnan lang nga, nagpahilot ka ha. Hilot, mga good news. Oo. Asa mo pa hilot? Oh, bike mo to. Yun, pahilot lang. Hilot. Ay, ka na, gusto mo na rin mga pulis. Tingnan lang, nagpahilot na dire. Kanya, ka nagasta mo, lipas mo. Bantay ka, marag anak-anak abroad. Lipas mo. No, sakit ka na ano. Hindi naman. Kasakit. Ha? Punta gamay. Nakaka akong TV ba? Lagi sa TV. Sige, magkakatandog. Nabawas ba? Sige, bawas. Ya, mo ingat po kagamay. Yun yung basa, yun. Nagka ka namang haplas, dito na pwedeng og mamaligo. Tara, gabi mo sa mga go plus gold. Alangan nga, taga. Ang dugo ni mo, tulog man gud. Madugay sa sobra ka tulog, uungot na na. Lol, sugak naman nung kayo. Muna kuya. Muna mild na. Uungot man. Tugungit lagi. Sipag yun, sipag yun. Ako na hilog na, wala hilog ako iluton. Gabi. Mo lagi ka maligo pag ano ka na bihapon. Nadili siya. Itabangan ni mo. Dapat hindi maligo no. Ya baka kapantay nga murag di mawala. No? Hindi Hindi na mo mo. makaplos. Hindi ka na mawala. Kaya gabi na siya. Muli balik man, yan nagka-increase. Nagka-increase nun siya. Dapat doon. Bye-bye!